Oh. Nay. Kulay. Bumabol awam mo tiap apan na. Ano kumano mapanti gubat ket. Awanin. Hintay man nagtunggal taong kakabsat. Sabi ko mata daman swerte tayon. Ano daman libre nga masidang ako nakon. Yung oras nga taket alauna, timalem. Dagamin na panantayo tatay so nga nantay nga nasapa. So dagiti kakadwa tayo tata. Kita ni. Adok dito may isang ubing ko. Ni kanakak. Jadi muna digay. Ito di pagpagnaan. Na repairan lagi tuyen. Dumayo tayo manin. So sabali nga spot da ito. Makar-akar tayo no awang-awan. Awang-awan ti malang akunak. Da ito itatati spot tayo kakabsat na eh. Nagmayat nga pesto. Pagtungtunggal tawa mi mula da ito idin nabayag kami nga imayon. Adu pala ti lamos ili. Kumo ta magagaran sa mga amin dito ti kurkuryente ti pampamayanda. Ito din kumat nga kadwak agapan. Tapos ni Unyor jay kanumay ti kay nga pesto. So gusto iti langanad to. Sapay ko mata dawe. Dapay kag barbarag mata nay. Ay saya at pa rin. Okay. Damay siya. First blood. Oh, nih, itu kulay, itu kulay. Sudah itu kakabsat ti pagsayatan na dito. Uray saggay sa nung kakasti na eh. Talagang hydro. Okay. Nalak nih. Nih. Đó. Oh, nawala balik. Đây nào. Titayo ko ng kalan. Ayun na. Mutsa ko sa pulang. Ay. Oh. Dama si Denan.
Mang dadaal mati diskarte dati water lily. Ag subli-subli mati igid. Mga nasayaat. Tumutumpaw ngamin. Water lily. Ang dadaal mati kwa dito yan bay. Ag subli-sublay. Pampay na ayaw. Ay, manin sana ay. Nay. Ay. Ay. Dakol sa ko. Wah, ni na. Nay. Nay yun. Igat nga na yung face. Kapan lang. Okay. May nga bara kakabsat. So nga luminong tayo basit. Ibantak tayo pala dahil tunggal tayo tayo dyan eh. Najida. Nagdamang guhit ka na kita. Siyempre ang damala na. Merienda ito yung basit ada balon tayo nga tinapay. Nagbisim mo na tatao dito. Pandesal. Madin. Bareng gapay may dagdag. May bagim yan. Ito ang gunggunay. Lagi bagim. Kakitam. Naya duma. Nabatan na siya. Hindi. Dapalapan na. Tarnam. Umay kuman mo na bara. Hagpakaro ay bara na kakabsat. Parmay. Ganito ay di nga kaya pa natin mapandita. Malimot yung parmay mag. Gawid ka na siya nakakunta. May ngaming tatay. Umabol. Awam mo tiyap apan na. Ang kuwan mo. Nukumano mapanti gubat kut. Awanin. Adan sa lima kinali na. Tunuma minsan kanakan kut. Tagbalong kantong kami. Tanu ready ka. Mabuy-buyam na gito yung abigito. Hindi man ti pangkadasan tayo. Ini para milik tanga bara mag. Barang makaalat yung pa'y tinayon na ito eh. Kabarbara tayo dyan tayo diyan. Hindi tayo dito yung nagmapiston eh. Talagang kalamusan ko maday din. Talagang agdawid dapat nyug na eh. Bunga na. Naglipay nga kunada. Dajay tipon na suksok na. Laban.
Andun sa mga ilagay na eh. Andun sa mga kasasatan. Ngagam. Oh. Papalulukan pa lang ito pasya. Kawan samat. Ini batan na. Ini batan na. Ikan. Agawid tayong kakabsat. Talagang oras na nga talaga. Oras na mat siguro dagiti tilapia nga agin na nadamag na ta. Kay agtal na nadamag. Agin gaan lang si sumarmin ko mga video tayo. Tatay ko matatangkay nga mumuma. God bless ka na tayo amin.